Mm. Ibingaw na kayo mo pangga. Mm. Ano sa mata magkitag palig pangga, oy? Ibingaw na ko sa kalho pangga. Mm. Magkagot-kagot na ta pangga, oy? Mm. I miss you pangga. Mm. Pangga, lihay-lihay sa imong asawa pangga, ha? Kasi Mm. masakpan ka pangga. Mm. Hinumdum ka pangga. Mm. Ito na naman sa kay Mito pangga ba? Imo kong gihungitan pangga na. Mm. Pangga, mag-abot ta sa kuwan pangga. Bay sa pagkakatan pangga. Mm. Gimingaw na ko pangga. Mm. Mag-abot po ta sa kuwan pangga. Dito sa kanang ito sa abutanan sa pagkakahuyan pangga. Mm. Ha? Magbagos-bagos kung ito pangga. Mm. Sige pangga ha. Mm. I love you pangga. Mm. Asa ni mga asawa pangga? Ha? Nanay diha?